3,000 ka mga sakop sa Philippine National Police ang ipakatap sa Tibok Central Visayas aron pagsiguro sa kaluwasan ning umaabot nga kalagkalag. Gikatakda nga isa ang full alert status sa PNP Tibok Nasod aron mahatagan og pagtagad ang seguridad sa mga samang ug simbahan nga gipaabot nga bisitahon sa katawhan. Ang Central Visayas adunay 441 ka mga samang. Ang Regional Director sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, may padayag sa kaandam sa Police Force sa Rehiyon 7. Yung ating kapulisan might not be enough. There will be nearly 3,000 no, yung aming i-deploy. But of course, we need the help of yung nagmumultiply ng aming forces. No, itong ating mga civilian organizations, yung ating mga barangay officials, no, yung ating mga BPKOs. So, napakarami po sila. Hindi lang po kami actually ang involved dito. Mayroon din kaming tinap na from the Land Transportation Office, LTFRB, to ensure also yung road safety. Mipasalig si Alba nga pinaagi sa police visibility, malikayan ang bisag unsang matang sa problema sa pagtimaan sa All Souls ug All Saints Day. Hinuon giklaro ni Alba nga walay direktang hulga sa seguridad dinhi sa rehiyon. As of the moment, I want to assure everyone na wala po tayong napakalaking threat no to safety and security na intercept ng ating kapulisan, but nevertheless, we never lower our guard no sa pag-assess ng real situation on the ground, because this will be the basis ng aming deployment ng aming very limited resources in terms of logistics at ang number ng personnel na i-deploy namin. Sabi ko nga, this is not just our job, no? Lahat po tayo ay tulong-tulong, even yung pupunta doon sa sementeryo. Gawas sa mga simbahan ug samang, laing bantayan sab sa kapulisan mao ang mga tourist ug vacation spots nga posibleng bisitahon sa katawhan ning umaabot nga long weekend. Awhag ni Alba sa katawhan nga motuman lamang sa mga lagda, sulod og gawas sa mga samang. Bawal yung armas, no? Yung ating mga pointed objects, yung malalaking stereo, no, yung mga sound system, while everyone is praying, and on the other side, lalo na masikip, patugtog ka pa na magsuntukan kayo, yun ang tendency noon. And of course, bawal yung liquor drinks. At bawal din ang lasing pumunta doon. Samtang gawas sa kalagkalag, gipangandaman sab sa kapulisan ang pagsiguro sa luwas nga pagbalik sa full-blown face-to-face classes karong Nobyembre 2. Palig-unon sa PNP ang police visibility, ilabi na sa mga dapit nga duol sa mga tunghaan. Ang Department of Education sa ilang bahin, mibutyag nga naa sa 90 ngadto sa 95% ang kaandam silang buhatan sa pagbalik sa face-to-face classes. Gibutyag sa tigpamaaba sa DepEd Central Visayas nga si Amarilis Villarmia nga sugod pa lang sa miaging tuig, andam na ang DepEd sa pagbalik sa naandang setup sa mga tunghaan. Yes, we are ready for the face-to-face full implementation of classes, no, this coming November. We have been prepared since last year, since we have implemented the limited schools face-to-face classes. Gidugang ni Villarmia nga 98% na sab sa mga magtutudlo ang fully vaccinated Tibok Central Visayas. Kipasalig sab sa DepEd ang padayong pagpatuman sa health safety protocols pagwagtang sa kabalaka sa mga ginikanan sa COVID-19. We are encouraging all of our parents to really support, no, and help us in this calling that we are trying to implement, no, kay ang scenario manggod is with a blended learning, mangreklamo ta kay walay quality of education. A lot of students wala di pa until now kakabaw mo basa, no, but karon we are already implementing the full face-to-face so that we can really assure and ensure the quality of education for our children. Matud pa sa PNP ug DepEd nga gawas sa ilang pagpangandam, ang kaluwasan sa katawhan nagkinahanglan usab sa pagtinabangay sa komunidad. Kini si Angelica Faisaniel alang sa My TV Cebu.